sa mga instrumento. Ang nanipay na isayang pupulahan lang. Tugtugan na ang gitara, ipalalog na ang trompeta. Ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ka. Tugtugan na ang gitara, ipalalog na ang trompeta. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan samahan, hug sa anak, hug sa Espiritu Santo, ang grasya sa ato Ginoong Hesu Kristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Masaligon sa walay puas o di matukib, nga gugma hug kaluoy sa Dios, at ubangan sa iyang balaang altar, uban sa ato ang paningkamot o pagdawat sa grasya sa Dios, atong ipadangat ngadto kaniya ang ato ang mga tagsa-tagsa o linain nga mga pag-ampo. Diya sa hilom sa ato ang mga kasing-kasing, atong ipadangat ngadto kaniya ang ato ang mga pag-ampo. Uban sa inyo ang mga pag-ampong at tanan ug sa mga intensyon sa gibasa sa unahan, ato po diapil ang naglangkob nga mga intensyon sa team of pastors. Mga igsoon, aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga Eucharistia, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Hitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga kagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon, ay nakalapas na ko iyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busan nangamuyo ako ka Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Diyos
Magampo kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawhan ug dungagi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ug himua kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo ikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang tanang butang ilalom sa imong pag-atiman, ug walay laing Dios nga imong kasanghiran sa imong mga hukom. Ang imong kusog mao ang tinupdan sa hustisya. Makapakita ka og kaluoy sa matag usa, ka ikaw Ginoo man sa tanan. Nagapakita ka sa imong kusog sa diha nga ang mga tao may katahap sa kahingpit sa imong gahom. O gisilutan mo si bisan kinsa nga nahibalo sa imong gahom, apan nangahas sa dili pagpanumbaling niini. Bisan aduna kay hingpit nga gahom, apan ikaw usa ka maluluy-on nga maghuhukom. Makabuhat ka unta bisan unsa batok kanamo sa bisan unsang panahon nga gusto mo. Apan inay ni ana, gimanduan mo hinuon kami sa dakong pagpailog. Pinaagi sa mga butang nga imong nabuhat, gitudloan nimo ang imong katawhan nga ang usa ka tawo nga matarong, kinahanglan usab nga maluluy-on. Gihatagan mo ang imong katawhan ug dakong paglaom, pinaagi sa pagtugot kanila sa paghinulsol sa ilang mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, maayo ikaw, ug mapasayloon. Ginoo, maayo ikaw, ug mapasayloon. Ikaw, O Ginoo, maayo ug mapasayloon. Puno sa kaluoy alang sa tanan nga magasangpit kanimo. Patalinghuki, O Ginoo, ang akong pag-ampo. Ug pamatia ang tingog sa akong pangamuyo. Ginoo, maayo ikaw, ug mapasayloon. Ang tanang mga nasod nga imong gibuhat, moabot ug mosimba kanimo, O Ginoo, ug maghimaya sa imong ngalan. Kay halangdon ka man, ug naghimo ka og katingalahang mga buhat. Ikaw lamang mao ang Dios. Ginoo, maayo ikaw, ug mapasayloon. Ikaw, O Ginoo, maoy usa ka
sa Dios nga maluluyon ug mahigugmaon. Dugay nga masuko, puno sa kaluoy ug kamatinumanon. Lingi ako ug kaluy ako. Ihatag ang imong kusog ngadto sa imong sulugon. Ginoo, maayo ikaw ug mapasayloon. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Sa samang pagkaagi sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa espiritu, kay wala kita masayod unsaon nato pagampo ang espiritu mismo. Siya mga liyupo sa Dios alang kanato, uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa tao, nasayod unsay gihuna-huna sa espiritu. Kayang espiritu, mga liyupo sa Dios, alang sa iyang katawhan, sumala sa iyang kabubuton. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Unya, misugilon si Jesus kanilag laing sambingay, ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni ana kagabi samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway miadto og misabod og liso sa mga sagbot, sagol sa trigo. Og unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom og misugod na sa pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og miingon, "Sir, maayong binhi ang gipugas mo sa imong uma, busa diin man gikan ang mga sagbot." Siya mitubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya, "Gusto ka bang pangibto namo ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Ayaw, kay sa inyo unyang pagpangibot sa mga sagbot, maapil
unyag kaibot ang trigo. Pasag din ninyo nga ang trigo ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani. Kay ingnon kuraon niya ang mga ngani. Ibda ninyo pag-una ang mga sagbot bugkusa kini og ilabay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang trigo og hipusa didto sa akong kamalig. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Father Ayan, Father Alex, o tanang miyembro sa team of pastors, kaninyong tanan, maayong adlawng Domingo. Ang atoang ebanghelyo karon nga gibasa ni Father Alex evokes many philosophical questions raised when we were in college sa amuang philosophy. O kining mga tawhana, mga philosophers ni sila, among maoy na akong nahinumduman dayon sa dihang akong gibasa ang maong ebanghelyo. Natoy usa ka pangutana, philosophical question, nga niingon nga if God is so good, how can there be so much evil in the world? That was the question. O karon gitubag ang ebanghelyo karon ni attempt siya og tubag. This is called a parable. And one professor, philosophy professor of ours, nag-ingon pod, namatay na siya, may his soul rest in peace, si Father Nilo Igloria, maglanog-lanog yun na ang iyang isulti permi. A parable is an earthly story pointing to heavenly meanings. Mao na siya ang parable. Of course, the parable has its own limitations. Ato na siyang istoryahan karon. Pero ni Samo, pasalig ko ninyo nga mahuman niyang ato ang wali inig ka 7:45. O, sige, tabangin ko ninyo og monitoran ng oras. Kay para mahuman po ta 8:15. Planuhon na nito ni tanan. Kay naraba mo yung mga lakaw. Magsumba pa tingali ang uban. Sige, naato'y pangutana, katong pangutana, philosophical question. Diin gikan di ay, ang diin di ay gikan di para matabangan po ta, kay every time na atay sakit, every time nakawatan ta, every time na inadunggaban, every time na igikuan kabubuton sa Dios. Dili. Kay these things are evil. And if they are evil, they can never come from God. Because God is good. And He provides what is good for all of us. When the contrary happens, it is because the enemy is existing or exists. Mao nang atong tanaw ng atong tagsa-tagsa ka kinabuhi kung unsay nahitabo. Atong realidad, evil exists. The opposite of good or goodness exists. And these things nga lain o dili kaayuhan gikan sa yawa o gikan sa kontra sa Ginoo. Mao nang inigabot nato gikan sa sakit hangtod sa mga bati nga mga panghitabo sa atuang kinabuhi, they come not from God, they come from the enemy. Magsabot in taon ta diha ha, kay pirming pasanginlan ang Ginoo sa dihang naatay sakit, kanser sa baga, inig-ingon manigarilyo. Ako lang ning ihalad Ginoo, kay imo man ning gihatag sa ako aning sakita nga nayabag na. Sa dihang nagsigtanaw, tanaw sa sugar, ni taas ang sugar. Ginoo, ako ning dawaton, kay imo man ning gihatag sa ako Yung Ginoo, may yung pitkan. Ay, Ginoo, ako ning dawaton ning sakita, kay imo man ning hinatag sa ako Unsay sakit? Taas og kolesterol. Kinsa may nikaon des baboy. Kinsa may nipalit og baboy. Kinsa may mabuhi, dili mabuhi og way baboy. Unya nganong ang Ginoo may pasanginlan ninyo. Usahay pod diha pod mongarita sa mga kuan karon pagkadaghan kanang ipangpatay karon. Ginoo gyapoy pasanginlan nato, dili. Ang nakanindot lang kay atong sabton pod unsay nahitabo sa ato ang kalibutan.
nitubo ang mga gikan sa yawa. Kay ang yawa pod nagsabod pod og iyang kaugalingong mga liso. Ug kining mga liso usahay mupildi kanatong mga naningkamot nga gisabod sa Ginoo nga maayo. Magsabot ta daan ha. Kamo unta ang mga maayo nga mga liso. Dili unta mo nga naa karon nanimba nya ni kaman mo gawas Ginoo tabangi in taong ko nga makatulis ko ron. Ginoo tabangi in taong ko katong kabantay mo katong salida. Salida naman kanang balita sa TV Patrol. Una siya ng hold up. Naghuros gid siya Ginoo. Nangayo gid siya tabang Ginoo in taon. Nya dayon paglabang niya didto iyang gi tulis ang maong tao. Nanguros. Wa unta diriha nga inig kahuman manguros Ginoo tabangi in taong ko. Aron makakawat ko dito sa gawas, nga makailad ko dito sa gawas. Dili nagpresume ko nga kamong ania karon, kitang ania karon, kita ang mga maayong liso unya kita ray mabiktima. Pasag di lang gud nga kita mo ay mahimong biktima sa ilad, mahimong biktima sa unsay mga panghitabo dito basta dili lang kita maoy mang biktima. Kay this parable speaks of eternal judgment. Somebody somehow has to be accountable. Kung unsa ang ato ang magipangbuhat karon, we would be accounted for, and every act that we perform diri sa kalibutan would be duly accounted for when the time comes. Dili mausik ang inyong pagbinuotan, ang ato ang pagbunuotan, dili pod malampas o makalampas kung unsa ang mga dautan nga inyong gihimo. Hinumdumi ang pangutana, nganong naay evil karon tungod kay naay kontra ang Ginoo. Mao kay hagit nato karon. Kinsa may nidaog karon? Ang liso ba nga katong mga sa trigo o maayong liso o katong liso nga gisabot sa dautan? Kay mao ni say weakness sa usa ka parable. Ang weeds seem to be external. Pero dili pasabot nga naara gyud siya sa gawas. Naapod na siya sa ato ang sud. Pwede man nga ang trigo o ang weeds o ang sagbot kanang duha naa sa ato ang kasing-kasing. Unya kita mo decide kung kinsay mutubo o kinsay mamunga og maayo. Ang sagbot ba o ang trigo ba? O ang maayo nga binhi nga naa diya sa tong kasing-kasing. Nagpasalamat ko ninyo karon nga naa mo karon nanimba tungod kay sa kining paagi inyong gibubuan og atong gibutangan og fertilizer ang trigo og hinaot pa nga mamatay o sa hinay-hinay ang sagbot nga niya sa ato ang kasing-kasing nga gisabod sa kontra sa Ginoo nga mao ang yawa. Wala man sa gawas ang sagbot naa sa ato ang kasing-kasing. Kabantay mo kung kamo mamalikas murag ni pitik kay basig ni tubo o gamay ang sagbot sa kasing-kasing. Manginit ba yan ng naong nato og masuko? Mo tingali na idi mailhan, pero kung nagbuhat mo og maayo, pagkanindot sa gibati nato ngano man ni gawas tingali ang oxygen nga giproduce sa maayo nga trigo tungod kay nabubuan ang maong trigo ug mas nitambok siya sa ato ang kasing-kasing. Halatan-awa ko ninyo ang inyong kasing-kasing na anay duha ka klase nga grass, trigo ug sagbot. Hinaot pa nga ang mas taas ug ang nitubo ang trigo o ang maayong binhi nga gisabod sa maayo nga magbibinhi o sanang sower? Ha? Sige, assignment na natong tanan. Basta good sower. Second question, philosophical question nga gi-raise, why do good things happen to bad people? Nanong makaayong ka Ginoo, kay ba mong gyud ta? Di lang ta mo judge ha, pero mo judge lang gyud ta gamay. Ang inyong silingan, na maligya og drugs, ni dato og maayo. Masuya po ta, mabaligya nyo ng putag drugs. Because this particular question, existential question, is being answered by today's gospel. Jesus or God allowed them to grow. Kay nga naman, dili na siya ganahan nga pareha sa una, iyang gibahaan. Gibahaan niya ang tanan, gilunupan niya ang tanan, nangamatay ang mga buutan, ug dili mga buutan. Gawas atong nisaka sa arka. Sugad ni adto, pasalig na gid siya,
dili na nako apilon ang mga dautan. Sige, dili na nako apilon ang mga maayo. Katong sa Sodom o Gomora, naman to'y mga buutan dito pod. Pero, naapil sila. Maunang karon, nagbago, nausab ang Ginoo, naningkamot siya, pagsabot sa atoa, maunay tubag, nganong, why do good things happen to bad people? God has given them enough space to at least change. Another limitation sa parable. Nga ang limitation sa parable is, pwede man ang grass dili mangyud mausab, pero ang tao mausab. Sa dihang gitagaan taog laing adlaw sa Dios, dili na siya para sa wala nga rason. Karon nga gitagaan pitag pila ka adlaw, it is for us to change, to become the good seed, never the grass. Gitagaan tag tsansa sa Ginoo. Ang pangutana, unsay atong gibuhat sa maong oportunidad na mausab. Sa ako nang giingon, dili na mausab ang grass. Pero kita, mga tao, mausab ta. Atong hunahunaon, sa ato ang pagtubag, nganong ni triumph, nganong buhi, o nganong wala pa ni gabai ang mga nagbuhat sa mga bati. Because God has given them chances. Just as He gives everybody chances to become better. Because the first reading tells us that He is lenient. He is lenient. He is patient. Because He knows us. Ang iyahang pagka-lenient o ang iyahang pagkapasensyoso sa atua is based on His knowledge because He creates us. Sa dihang iya tang gihimo, He knows us. We are His masterpiece. And because we are His masterpiece, nakahibaw siya kung unsa ta, kinsa ta, ug unsay atong kapasidad. Kaybaw siya nga pwede ta mausab. Kaybaw ta nga mausab ang usa ka tawo, maubito nang dili siya gusto nga i-judge nato ang tao, kay nakahibaw siya because He knows us and He creates us. And that particular knowledge makes Him very patient with us and makes Him very lenient with us because He knows our tremendous capacity to change for the better. Karon, grass patingali ta. Pero ini kaugma, pwede man ta mausab. Mao nang mga igsuon, kita karon, pwede ta mag-usab. Sa dihang gitagaan tag pila ka adlaw, pila ka tuig sa Ginoo, it's not because ganahan siya sa tong gibuhat. Gitagaan ta niyag tsansa para mausab. Ug dili unta nato usikan timani nga sa katapusan na ay judgment. Ug dili unta ta mabutang dito sa kalayo tungod kay nagpabilin ta nga mga sagbot. Na usab unta ta somewhere ug ibutang ta ngadto sa barn nga gi-equate nato og gingharian sa Dios. Mga igsuon, ato na ning tapuson kay hapit na ang 7:45 o 8:45. Sumahuman day tag 9:15. Summary. Duha ka punto nga atong gipaningkamutan og tubag. Una nga nganong Ginoo nato maayo na may daghang mga bati nga panghitabo diri sa kalibutan. Ang mga bati nga panghitabo sa kalibutan dili gikan sa Dios, pero gitugtan sa Dios tungod kay ang atuang Dios pasensyoso man. Hinaot pa nga atuang usbon ang atuang huna-huna nga ang mga dautan nga nahitabo dili na tungod sa Dios, kung dili tungod sa mga bati nga liso nga gisabod sa kontra sa Dios nga atong gipatubo diha sa atuang tagsa-tagsa kakasing-kasing ug maka-decide ta kung unsaon nato pagpatubo ang trigo imbis na ang sagbot mooy motubo. Ug ang ikaduha sa pangutana, why do good things happen to bad people? It's because He gives chances to all of us. Not just to bad people, but to each and every one of us. Kung gitagaan ta niya og lain nga tuig, lain nga adlaw, it is because He wants us to change. Because the grass may not change anymore, pero ang trigo, mausab o ang tao, mausab pa na siya.
kay nakahibaw siya nga isip mga tao pwede ta mag-usab. Mga igsoon, dili nato usikan ang tsansa nga gihatag sa tuwa sa Ginoo nga mag-usab. Wa siya malipay sa mga bati natong gibuhat, pero malipay siya tungod kay kita nag-usab tungod og alang sa Dios. Kay gusto ta nga makahimamat o makig-uban kaniya ang tinuod nga nahigugma kanato. Time's up. Palihog manindog. Ato karon bag-uhon ang atong pagtuo, kitang tanan moingon, nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Kristo Ginoo nato nga gipanamkon sa lang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria na Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus na matay gilubog, mikunsad sa mga minatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya, araw sa mabuhi o sa minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santo, sa pasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan, isip mga bahin sa lawas ni Kristo, gitawag kita sa paghigugmaay o pag-alagaray sa usag-usa. Busa mudangop kita ngadto sa Amahan, dala ang atong mga pag-ampo alang sa atong kaugalingon ug alang sa tibuok kalibutan. Muingon kita, Amahan, dungga ang among pangamoy. Nga ang mga pangulo sa simbahan, dinasi sa Espiritu Santo, malao mo magdumala sa katawhan sa Dios, magampo kita. Nga ang tanan nga nagdumala sa atong kalibutan, makakaton sa tiningob nga pagpumuhat sa ingon makabot ang kalinaw, ang tinusbawan ug ang hustisya, magampo kita. Dungga ang among pangamoy. Nga sila kansang kinabuhi na puno sa kasamo, sa kahadlok ug sa kabalaka, makapahulay diha sa mahilom nga presensya sa Dios, magampo kita. Amahan, dungga ang among pangamoy. Nga ang tanan nga may balatian sa lawas, sa pangisip o sa espiritu, makaamgo makasinati sa kalinaw o sa kaupayan sa gugma ni Kristo, magampo kita. Nga imo tang isipon nga takos o puslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Nga ang mga matuhong na naguna kanato, magantihan sa kapalayang dayon diha sa gingarian sa Dios, magampo kita. Ginoo, ang among mga pag-ampo karong adlaw nagpunting unta sa among kinabuhi nganha sa imong anak si Jesucristo nga Ginoo hangtod sa kahangturan. Kristo kinabuhi.
Diyos ay tubig, isabot sa Pino. Unang kamahal, among itasan, hanggang Kristong kinabuhi, habilin bayan, tingin mong mga binuang, bayan sa mukha sa'y panan, kawatan, imuang, maamong kaluwasan, kawatan, imuang, maamong kaluwasan. Sa Kristo mga buhay, o kinabuhi, naghihimo niyang halal, nanakalimo, nahirus ang among buhay, ug ang among kinabuhi, ingon na Diyos ay tubig, isahagon sa Pino. Ingon na Diyos ay tubig, isahagon sa Pino. Among itasan, ang Kristong kinabuhi, habilin bayan, tingin mong mga binuang, bayan sa mukha sa'y panan, lawatan, imuang, maamong kaluwasan, lawatan, imuang, maamong kaluwasan. Maigsuon pagampo ka marunong ako ang inyong sakripisyo, dawaton to sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Tawagan mo ka sa Ginoo sa pagkisyon sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang anak, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok nga santos. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo nining hingpit nga sakripisyo, dawata kini maingon nga sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ipayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod na magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutupang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apon maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo pusa. Uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit.
Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalahang imong espiritu aron pagsantos dining mga kasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo. Pipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug tugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab amo maigsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong, kaluy kaming tanan, himuang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang pana, uban sa mga apostoles, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban ka namin ikaw nga daygon, ug gamay ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaog, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manunubos. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. At ipakita ang timaan sa tong panaginigsunay, ang panagdait kanatong tanan. Maigsuon kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ng tanan nga gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo nila pamangay pakanawag panipamuno lang pamaan.
Magampo kita. O Amahan nga maluluyon, kining mga misteryo maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig. Ingon man magdala unta kanamo sa bagong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang atoang tagaan og special nga mga blessings ang mga senior citizens. Kanya hinahinay man ni sila magmulihok, ato lang gini silang huwaton. Sige dool na mo mga igsuon na mo, mga magwang na mo nga senior citizens. Kamong mga batanon, hinunaan ninyo nga mutigulang rapod mo. So ato silang sabton in town. Paspas man day. Nakasumba na tayo ni Daan. Palihog, manindog. Akong gihangyo, akong mga igsong pari, member sa team of pastors sa uban sa panalangin, pagsulti panalangin, uban sa mga nanimba karon. Ang Ginoo man naakan ninyo. O Amahan namo nga anaa sa langit, hinumdumi kini sila nga nahigugma kanimo o natigulang na diha sa paghigugma kanimo. Panalangini ug hatagi sila sa kusog o kaisog sa pagsunod sa imong anak sa tanang adlaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Daghang salamat. Ang Ginoo man naakan ninyo. Manausap kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Mayong buntag kaninyong tanan.